Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Uban kaniya padayon natong iampo nga masulbad na ning pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ng atong tanan nga mga benefactors nga nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto hangtod karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Bisag wala ako'y makuha sa pagpangandak, mangandak ako. Hisgutan ko ang mahitungod sa mga pananawon ug sa mga gipadayag sa Ginoo kanako. May nailhan ako nga usa ka Kristohanon nga napulog upat ka tuig na karon gibayaw ngadto sa ikatulong langit ambot kun gibayaw bagayod siya. O pananawon ba lamang kadto ang Dios ray nasayod. Subliun ko, nasayod ako nga kining tawhana, gibayaw ngadto sa paraiso, apan wala lagi ako masayod, kun lawas bagayod niya ang gibayaw. O usaba lang kadto kapananawon ang Dios ray nasayod. Didto nadungog niya ang mga butang nga dili mahubit sa mga pulong, ug dili malitok sa tawhanong mga ngabil. Busa, mangandak ako, mahitungod ni ining tawhana, apan dili ako mangandak sa akong kaugalingon, gawa sa mga butang nga nagpakita sa akong kahuyang. Kung mangandak man ugaling ako, dili ako maisip nga buang-buang, tungod kay isulti ko man ang matuod. Apan dili ako mangandak kay dili ako buot nga adunay maghuna-huna, bahin kanako og labaw kaysa iyang nakita nga akong gibuhat ug gipanulti.
Apan aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan ako sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya, kay musamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, ligon ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya. O nagapalingkawas kanila. Dagamtama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangop kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dako nahimong kabus o gutom, apan sila nga nangitas sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. O marika mo, mga kabataan, patalinghugi ako. Tudluan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang buot sa kinabuhi, ug malipay sa mga adlaw sa kahimugaway. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon o sa inyong imnon aron mabuhi kamo o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudno, kamo pa kaha pagkadyutay ninyog pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung atong summarizon ang pulong ni Kristo, murag naingon siya, gusto ko relax ka. Niya kamoron, relax ba mo sa inyong kinabuhi? Sa inyong pagtap-tap, relax mo? Dili. Amo na. Dili ta relax tungod kay ano man, daghan kay tag kabalaka, daghan kay tag mga kaguol, daghan tag mga kahadlok. Nya tungod ana, di na ta relax. Nya ngano mang nisod maning kabalaka, kani mga kahadlok, tungod kay nagsige na tag pangangkon nga kita maoy nagbuhi nato. Ako'y nagbuhi nako. Ang mga ginikanan sad sige sag pangangkon, ako'y nagbuhi sa akong mga anak. Ako'y maghatag nilag maayong kaugmaon. Amo na. Sa sige natong ingon ana, porte na natong daghanag kabalaka. Ako sad mo ingon sa ko, ako'y nagbuhi aning parokyaha, daghan pa kay kog project. Ana. Nya magsige day kog tan-aw sa panudlanan, pagkagamay sa donasyon. Ana. Ana, balaka na yun. Kamo, wa mo anang hunahunaa na kamoy nagbuhi ninyo. Uy, tubag. Si San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang ako ra gyung gipagarbo ug naa ako diha nakakuhag kalig-on sa akong kahuyang. Unsa may kahuyang niya nga wa gyud siya mahimo kun wa si Kristo.
kana mo'y gisigihan yag angkon nya sa iya kunong pag-angkon ana nga murag kuan kay siya ba in touch kay siya sa iyang weaknesses purti kuno niya kaligon ligon kuno kay siya hain kay kuno ang iyang kahuyang tuwa siya didto ligon kana bitang taong moangkon nga huyang siya mao gina siya tao nga relax. Okay, suway ninyo. Ang kuna nga wa gyud mo'y mahimo kun way Ginoo. Sige, tinuod na dili. Ingna kuno na imong tupad, wa tay mahimo kun way Ginoo. Sige, ingna. Nawag mo sanong ba? Unya kun masunog imong balay, mabalaka ka dili? Ha? Yes. Wa man masunog ang Ginoo. Nganong mabalaka man ka? Wa lagi tay mahimo kun way Ginoo. Unyag makubid ng imong ginikanan, mabalaka ka. Of course. Wa man makubid ang Ginoo. Mabalaka man ka. Unyag ngabit ng imong bana, mabalaka ka. Wa man mangabit ang Ginoo. Faithful man siya nimo. Ana. Nya ugwa nay mudunit dinis atong simbahan. Mabalaka ko. Mabalaka. Napa may Ginoo? Ano mabalaka man ko? Di ba? Nya ugwa nay manimba, mabalaka ko. Mabalaka. Di ko mabalaka kay na may Ginoo. Anong dag mga matay mong tanan? Magkita ra man sa ta didto sa Ginoo. Kana bang ingon ana ba? Nganong purti maginatong balakaha ana. Amaw naghisgutan ni Kristo ang ubang mga binuhat nga ubos ra kaayo nato. Unsa man mga bulak, mga balili, mga langgam. Nagatingog-tingog ay wa ginay kabalaka. Mga langgam. Kana mga sagbot nato diya, kana mga balili, kana mga buwak dang ipabutang, wa ginay kabalaka ug malarag insya sunod adlaw muwak. Malaos, larag, sunod adlaw buwak. Mga balili, igting init, mga matay, sa inigting uwan, tubo. Ana, ugwa na sa iuwan, patay. Ana, Ginoo rin kayo magbuot ba? Anindot, ano? Hapon bitag, subay-subay, mi diha sa atong mga kolekta, sa atong mga bayronon, sus, dagkuag yung negative. Ang ato ro mga bayronon nga kini mga yuta, aperti yung dakuag negative. Meeting mi gabi is pastoral. Nga naapag yung ko'y nahinumduman nga may kay nakip sa atong treasurer na ay duha ka dollar checks gikan dito sa Canada o ang usa sa Amerika nga dili nato madawat dire kay wrong spelling ako ngan. Di gyud madawat. Nya ang usa sad ang ngan San Vicente Ferrer Parish, nawa man tay account San Vicente Ferrer Parish, di gyud ma-deposit. Nya niingon sa dangatong depository bank, dako ra ba kay ni gastog ma-return ni siya pader na mas dako pa diyang charge ani kaysa amount. Tag $100 ra gud ni. Ako lang ning mensyonon kay para makadungog tingali ang tag-iya ani. Ang donor si Rico and Eleanor Laurel sa New York. $100 check. Ang paye San Vicente Ferrer Parish. So di gyud nato magamit. Nya kanisang usa ka donor si Susan Yap Galicio sa Canada, Toronto, Ontario, Canada. $100 check gihapon. Father Crescenciano nya gi cross parenthesis Siano ti Ubod nya ang Crescenciano YC CRESE Radayon nya kanang ako ngan kay naa man ay S na pagay C Cres nya Sen. Muna dito akong kaproblemahan dito maglinya na ko sa Palawan o sa email
Pader, dili main kas, kuwangag si, igsunod na sad, pader, YS, kanig yung S og C, mora gini, nakasakripisyo na ako. Ala, text na sad, tawag. So, saktuha sa nag-spelling ako nga, Crescenciano na, gi-flash na nato kanunay sa atong, dinhi sa atong screen, inig ka na ang, karon maghumilita, magsigig flash, trunaam sa Gudaysiano, no, ako nga. Pero, Crescenciano, ti ubod ragid na ako nga. Nya mabalaka day ko ani og makuaning tsikiha ma-cancel. Di ko balaka oy. Nga naman ila man ni. Nya karon nga makadungog ni sila si Brad Rico, Sister Eleanor Laurel og si Susan Iap Galiso, Ma'am Susan, makadungog ni sila, ila na lang ning i-cancel. Nya pwede ra sag i-cash na lang og donate diretso nila sa atong bank account, no, ya pun agyutay awa na dako-dako na kuan. Ya kuan na di ay, no, kani bitang kabalaka makaingon gid ta nga wa gyud kapuslanan. Pagka-ordain ako pagkapare, nakaingon jud ko kana magtan-aw ko ba niya, I was 40 years old when I was ordained way back June 22, 2004. 40 years old ko ato. Inkusus ang nangamatay ra baka 50. Kaabot baka ko ani og 15 years? Akong nahuna ba? Kaabot baka kog 15 years akong pagkapari, no, nga ana ganing ang nangamatay karong kasagaran ana mas mga 50 na. Wa ko magtuo nga padung na day ko mag 17 years. Niya nga akong 16th anniversary o 17th anniversary kung makaabot ko, anhi dinhi pagyud sa parokya sa San Vicente Ferrer Parish. Yahaya. Mo malipay nga mag-anniversary ko dinhi. Di mo malipay mag-anniversary ko. To meeting mi gabi sa pastoral. Nako di lang ko mag-celebrate kanang mingaw lang akong selebrasyon kay niya lang ta mag-celebrate inig pista dinhi or sa anniversary sa atong erection aning or dedication aning simbahan. Ini siya may sana pader do nagiusan ingon mas importante ba yan ang imong ordination pader kaysa imong birthday. Naku na ayaw gid in town. Matud pang Kristo mas importante ang lawas kaysa pagkaon. Mas importante ang kinabuhi kaysa ibiste. Mas importante to akong birthday kay gwap ako nag-birthday wa sa ta ko mag ordination. Mao na among batch 11 mi kabuok nagkasinabot mi nga ini ka 22 karong Martes mag-overnight me together. Kami ra wa may mga partner. Secret. Mga adto mi ugo sa kalugar kaming 11 mag-overnight lang god ana tabi-tabi mag hisgot-hisgot banding sa among kagahapon 17 years ago. Nya dinhis ato nagkasabot lang sa gabi nga na lang say simple nga celebration karong 21 karong Lunes sa gabi magmisa dinhi kalasais ako'y magmisa mo na akong anniversary mass kun buhi pa ko ika-Lunes niya ighuman na lang tingali get together gamay lang ta sa atbang naghangitag tent diha lang ta diha aron mo tag mga kuan diha foreigners mountaineers pero akong kwenta-kwenta gipasubay na ko sa atong treasurer Sternara hindi gamay-gagmay lang ba pagkaon lang niya ang manimbalay atong i-cater moabot man sa diag mga 150,000 ang magasto. Nakaingon sa ko nga dako-dako mday niya negative na tadaan sa atong mga gastuhanan. Ako unsa kay akong buhaton ingon dayang Ginoo ganihang buntag i-announce lang na og kinsay mo donate og naa og wa gani ay lang sa tingalig idayon nako sige amo na karon announce ko ninyo kinsay mo donate para sa anniversary padala mo diha love offering lang bisag pila god bisag minimum lag 5,000 okay naman kay tingali na
Ay lang. Dako lang sa kay na. 5 pesos lang. 5 pesos lang minimum. O ana. Ang gamay ra sa tingaling kay 5 pesos eh. Punin lang sa tingaling mga 2 ka zero ba. Zero lang ko ipuno god. O ana. Bitaw, kinsa ninyo ganahan mo tampo sa among kalipay together with our kuanya. Di man ta ka accommodate ros tanan. Ang ato lang usang mga mandated organizations mo'y atong akong i-appeal sa akong celebration during that day. Ay alam mo pag mahay-mahay kay atong mandated organizations kanira man sa mga naw nga wala. Salamat sa Ginoo nga makaabot ko ani. Salamat sa Ginoo sa mga tao nga nagdasig nako, labi na mong sige og tabang pamalit aning atong mga slots. Ana, salamat kayo. Nya hinaot unta nga inyos kong tugot tagamay nga kung magmisa makapakaon-kaon og jutay, makaprogram-program og gamay, donate lang sad mo diha ginagmay pila inyong i-donate na kinahanglan raman tag 2 ka litson og inyo ra sa nang librehon okay ra sad gyapon. og pakmil siguro nga mga abot ba ka ng mga 500 aron makatunol-tunol kita ubay-ubay. Tag 150 ra man sa kada pakmil. Naunay mo pakyaw ana, mas maayo sa noon. Aron wa na tay kabalaka, no? Mahibawaan mo na ugma og sa ugma, ugma na gani, dayon ikalunes ug wa gani, dayon tagmisa, human natog tay human. Ngano nga to mang lisod-lisod life, no? Mas importante man ang pari kaysa kaon, di ba? Pero nganong di man ta mangaon. Kaon kita. Kining tanan nga mga selebrasyon, mga problema sa kalibutan, daan na ning gitan-aw sa Ginoo, matod pa niya, nahibaw nako kaayo. Wapagani na mo abot, nahibaw na kong daan. Muna diri mo salig nako, kay ako may mas nahibaw. Diri mo dangop nako, ayaw des inyong kaugalingon. Manang uban, magpalaygit ng daan kay nabalaka og mudaghan ang anak. Nganong inana man ka og mudaghan ang anak idangop sa Ginoo. Importanteng suod kas Ginoo. Ayaw pagpalaygit, ayaw pagsigig inom ana mga pills aron lang gyud kunuhay way anak nga daghan. Magsigamit anang kondom. Nya di asanoy dili angayan untang mga anak kay mga uyab-uyab pa lang ang sigis ang kamabdos nga buangon. Kita ba'y gabuot ba? Ayaw ang Ginoo na sayod. Ang importante, sundo nato ang tanan niyang gisulti nato. Ang paghigugmaay, ang pagtinabangay, ang pagpasayloay sa atong mga sala. Mao na importante kaayo kaysa atong pagkaon, kaysa atong mga selebrasyon. Ug mag-celebrate kag imong anniversary or birthday. Unya naa kay gidumtan purti ninyong kaon dito, pero ang imong silingan, imong gidaog-daog og maayo, wa na'y kapuslanan. Muna karong Lunes, og naa may kaon-kaon, siguroon gid na natong wa ko'y gidumtan. Siguroon gid na nako nga wa ko'y gidaog-daog. Siguroon gid na nako nga kutob sa muduol ato yung hatagan og pagtagad og hinabang kaysa magsitag kaon dako na ba kanya kung tiyan niya punan pagyug kaon niya daw pagyug kayo perting dimalasan nato ana. So salamat sa ato mga benefactors, salamat ninyo na malit og maayos ato dinhi mga slots, dagko gyud mo grasya nas Ginoo. Pero hinumdumi kanunay pangitaa gyud ang iyang gingharian. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio, sa atong tubag, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Dili ang imong kaayo mo imong sigyag tagamtam, ang kaayo gyud sa Ginoo. Wa ginay lubad-lubad, wa ginay kupas-kupas. Gimanindog na ta. Magampo kita mga igsuon ngadto sa atong mahigugmaon og manggihatagong amahan alang sa atong mga panginahanglan uban sa mahal nga Birhen Maria. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, Dungga kami.
Alang sa simbahan nga magpabilin siyang ligon ug mamahimong bahandi sa pagtuo alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga ang katawhan dili lamang mabusog sa kalibutanong mga butang kundili sa espirituhanong mga gasa nga gikan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson og ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug sa atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mahiusa na sila kang Kristo sa langit ug makakita sa iyang kahayag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, kaluy kami, pinaagi si mong naghingapin nga gugma, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagom, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta. Sugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataram.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug maggasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganti. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba ron dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mapalawad kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagabudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa maayong sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw, divine peace nga makaparelax nato nga ato lang buhaton, di lang kita magpakaron ingnon nga kita maoy nagbuhi nato, kung dili ang Ginoo ra gyud. So atong pasalamatan ang mga namalit sa ato karong mga slots dinhi sa Hope and Opportunity slots. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 4,171 slots, nya 829 slots na lang ang nahibilin. Tong pakpakan ang namalit ni sa ato sang St. Vincent Healing Strength nga tag 500 pesos ang per slot. Ang nahalin as of yesterday niabot na sad og 1,177, 2,823 slots na lang ang nahibilin. Pakpakyapon. Salamat kay Ginoo. So, mao to no, og naay mutampo sa atong selebrasyon rong Lunes sa akong 17th year. Salamat daan. Ug wa sad mas okay ra gyapon kay moditso nila sa tagpanguli ini gumas misa sa alas 6, no? Nya Pinomdom gid nako kanunay nga kanindot gid unta kon motuman tas mga protokol karong panahona. Kada gid nato supak aning balaod nga makaayos publiko, naghatag itag disturbo sa atong isig katao. Muna hinumdumi na ninyo kanang pagdaag bata din simbahan gidili. Kana sang pagdaag mga masakiton, mga tiguang din simbahan gidili. Makadisturbo gid na kun ato na siyang supakon. Malipay de mo nga mahimo mong source of disturbance? Ha? O di, ayaw tuyo Mo na, ato na siyang paningkamutan. Bisag ka na diya, ka na mga parking, ana-anang dan, gidili, managod. O, tanawa na diya, gamay kaya ito agianan diha. Bisag motor lay mo parking, niya, mag-double parking, pagyan ka na itong gawasanan, mga bagid na ta, ug muirog ka, maigo mo sa kaslubi. Niya, di din na makadisturbo. Niya, naagyod. Nabang usahay ang atong personal na kaayuhan, i-impose nato sa katilingban. Please do not do that. I-impose hinoon ang kaayuhan sa katilingban sa imong personal. Kana mo'y gustos Ginoo. Mao na siya ha. Ako lang nang gipahinomdom kay murag naagid tay pagka malimtanon. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesu Kristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan.